Dili mo ubos sa gatos ka magbanay ang magpasko karon nga walay Pinoy-anan human nasunog ang anaa sa kapin 80 ka panimalay sa Cagayan de Oro City. Ani ang report. Pasado alas 8 sa buntag, nabulabog ang mga residente sa Purok 8, Barangay Gusa, Cagayan de Oro City. Human nga kalit miulbo ang dakong kalayo sa lugar. Usa ka eskinita lamang ang entrada sa mong purok. Rason nga palisuray ang pagresponde sa kabumbiruhan. Labihan kataas nga hose ang gilatag sa BFP aron lang makaabot sa lugar, diin nagsugod ang kalayo. Paspas nga mikaylap ang kalayo sa lugar, labi pa nga sagad sa mga panimalay, ang gama sa light materials ug ang uban konkreto. Ang mga residente nag-ihay na lang og diskarte sa paghakot sa mga gamit nga pwede pa nilang masalbar. Apan, sagad sa mga residente, tapot lawas ng gayod tungod sa kapaspas sa hitabo. Bilid ako butang. Akong arbita na. Nahurot yun yung kuwan? Nahurot yun inyong balay? Hurot. Mga butang ako, ay nabilin. Ako bagali akong anak, tas baungon, o mga apo. Nga salinan nila tanan hurot, tanan mo, kung nabitbit, naratol na ko. Sa kasamtangan, gideklara ng fire under control sa kabumbiruhan ang naitabong sunog diriya sa Purok 8, Barangay Gusa. Apan, bisan pa man niini, nagpadayon ang ilahang mga overhauling efforts aron masiguro nga kining mga kabalayan nga naugdaw, dili na mo kaila pa pagbalik ang kalayo. Buot sab manawagan ang ubang nasunugan. Sa mga gobyerno nga kay kami wala gyud Pasko na pod, wala gyud mi. Mora pod na ako na sila ikahatag sa amo. Ngayon pod magtabang tanan nga nasunugan. Sigon sa BFP Cagayan de Oro District, nga miabot sa 4th alarm ang sunog tungod sa kadako sa kalayo. Sa ilang inisal nga tala, gibana-bana ang ana sa kapin 80 ka mga panimalay ang naugdaw, diin gatusan ka magbanay ang apektado. Kapin kun kulang 600,000 pesos sab matud pa ang danyo sa mong sunog. Karon ma'am ato pa nang i-verify kay namato mga investigator sulod. So ilang ginatanaw kung unsay mga evidence na makita nila kung ahang cause of fire or ang origin nakita naman nato pero ilang ginapakita good man. Unsay rason nga nasunog. Ang mga residente gileon sab nga gitapok sa barangay hall sa Gusa, din gipailawom na sila sa profiling sa mga personahe sa City Social Welfare and Development Department kung CSWD. Profiling man ta karon, so after ana pagkaon, sanina, kung asa sila matulog, mo og yun ay una gyud priority na maatiman ang atong mga kaigsuonan karon sir. Ang mga nasunugan temporaryong nagtinir karon sa East Gusa National High School. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.